Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Magmaya ang uga nga kayutaan, ug mutubo sa deserto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom, sama sa bukid sa Lebanon, ug mahimong tabunok sama sa Carmel ug sa Sharon. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanhi ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, magmalipayon ug magmaya sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo ug mga panghupaw mahanaw sa dayon. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Busa pailob kamo mga igsoon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa unsa ang pagpailob sa mag-uuma, samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siyang nagpaabot sa una ug sa ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw kamo pagbagulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios, ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsoon, hinumdumin ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan, mahitungod sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an ngadto kang Hesus. Ug nangutana sila kaniya, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi og magpaabot pa ba kami glain?" Si Jesus mitubag, "Pamauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako." Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tawo mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay gipaabot ninyong makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Dili. Unsa ba gyud ang inyong giadto aron tan-awon? Tawo ba nga nindot kaayog pamisti? Dili usab, kay ang mga tawo nga nagbistig sama niini atua man magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gyud ang gipaabot ninyong makita? Propeta ba? Oo, propeta. Apan ang nakita ninyo labaw pa sa usa ka propeta. Si Juan mao ang giingon sa kasulatan, "Ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo, aron andamon niya ang dalan alang kanimo." Hinumdumi kini, wala pa'y tawo nga milabaw kang Juan nga magbubunyag. Apan bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya.